Maayong gabi sa tanang mga kahigalaan o kaigsuunan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to James chapter 1 verse 21 and 22. Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 hangtod sa 22. Ang giingon dinhi: Busa tangtangan ninyo ang tanang kahugaw ug ang mga nahabilin nga mga pagkadautan ug dawatan ninyo nga may pagka mapainobsanon ang pulong nga gitanom nga adunay gahom sa pagluwas sa inyong mga kalag. Apan tinguhaan ninyo nga mahimo kamong mga tagasunod sa pulong ug dili tigpaminaw lamang nga gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. Ang insakto nga doktrina, ang insakto nga pagtulunan mga kaigsuunan, mahinungdanon gayud kaayo sa nga tanan alang sa atong pagkabalaan. Tinuod nga pagkinabuhi nga balaan at tubangan sa Ginoo. Unsaon man nato pag-alagad sa Ginoo nga wa nato mailhi. Mao nga kinahanglan mga kaigsuunan nga matun-an nato ang doctrine of God. Doctrine mga kaigsuunan. How can you serve God whom you do not know? So ang insakto nga pagtulunan, ang insakto nga doktrina gikinahanglan gayud kaayo alang sa tinuod nga pagkabalaan. Mahimo ba nga maaghat ikaw sa pagkinabuhi nga balaan kung wala nimo masabti ang pagkabalaan sa Dios? Basin ug ang pagkabalaan nga imong ginahuna kining pagkabalaan sa panggawas lamang, dili kana ang pagkabalaan sa Dios. Ang pagkabalaan sa Dios kasing-kasing, limpyo nga kasing-kasing, limpyo nga kalag. Makalakaw ba ikaw sa dalan sa pagkamatarong kung wala kay insakto nga mapa? Ang balaod sa Dios, ang pulong sa Dios mao ang nagahatag kanato og mapa. Ang pulong sa Ginoo gisaad niya nga isulat niya sa atong kasing-kasing ug huna-huna. Mao kini giingon ni Santiago nga implanting of God's Word in our heart and in our mind. Busa tangtangan ninyo ang tanang kahugaw ug ang mga nahabilin nga mga pagkadautan ug dawatan ninyo nga may pagka mapainubsanon ang pulo nga gitanom, implanting, gitanom mga kaigsunan nga adunay gahom sa pagluwas sa inyong mga kalag. Apan tinguhaan ninyo nga mahimo kamong mga tagasunod sa pulong ug dili tigpaminaw lamang nga gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Mao kini ang unod mga kaigsuunan sa bag-ong kasabutan or New Covenant. Hebrews chapter 8 verse 10 ang giingon dinhi: Kini ang kasabutan nga akong buhaton sa katawhan ni Israel pagkahuman ni adtong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo: Ibutang ko ang akong mga kasuguan sa ilang hunahuna ug isulat ko kadtong tanan sa ilang mga kasing-kasing ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong mga katawhan. So you see, ibutang sa Ginoo ang iyang pulong sa atong hunahuna ug iyang isulat kini sa atong kasing-kasing. Unsa pa? Ang balaang espiritu mao ang nagauyog sa atong hunahuna pinaagi sa kamatuoran. Nagatayog ang balaang espiritu sa atong hunahuna pinaagi sa kamatuoran, sa atong paghinumdom sa pulong sa Ginoo. Matudluan kita ug mapahimangnuan kita kung unsaon nato pagkinabuhi. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 2 ang giingon dinhi: Mga hinigugma, mao kini karon ang ikaduhang sulat nga gisulat ko kaninyo, ug niining duruha ka mga sulat gipukaw ko ang inyong matinud-anon nga hunahuna pinaagi sa pagpahinumdom kaninyo. Nga kinahanglan ninyong mahinumduman ang mga pulo nga gipadayag ni adtong una sa mga balaang mga propeta ug ang sugo sa Ginoo ug manluluwas pinaagi sa inyong mga apostol.
You see, kinahanglan gayud kaayo ang pulong sa Ginoo nga itisok sa atong hunahuna ug kasing-kasing. Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Ayaw ninyog sunduga kining kalibutana kundili pagpabag-o kamo pinaagi sa pagpabag-o sa inyong panghunahuna aron mapamatud-an ninyo kung unsa ang maayo gikahimut-an og hingpit nga kabubuton sa Dios. Unsa pa mga kaigsuonan, nasabtan ni Apostol Pablo ang pagkamahinungdanon kaayo sa kamatuoran or sa matuod nga doktrina tungod kay ang sound doctrine makaapektar gayod sa atong pagkinabuhi niining kalibutana. Dili gayod mutubo ang usa ka tawo diha sa pagkamatarong ug pagkabalaan kung wa niya gikuptan ang insaktong doktrina. Apparently, didto sa lugar ni Titus mga kaigsuonan, adunay mga mini nga mga magtutudlo nga nagauyog sa panimalay sa Dios. Ang ilang mga hugaw nga mga pagtulunan nagresulta usab sa hugaw nga pagkinabuhi. Ang giingon sa Titus chapter 1 verse 10 to 11, mao kini kahimtang niadtong panahona tungod kay daghang mga supakiro nga nagapanulti og walay hinungdan og mga limbungan, labi na ang dapig sa pundok sa mga pagtuli. Kinahanglang pugngan ang ilang mga baba tungod kay ginasamok nila ang tibuok katawhan sa pagtudlo nila og mga butang nga dili angayan tungod sa daotang ginansya. So sa kinaiyahan niining mga mini nga pagtulunan, ilang gipadayag nga wa gayud nila mailhi ang atong Ginoong Hesukristo. Titus chapter 1 verse 16 ang giingon dinhi, nagaangkon sila nga nailhan nila ang Dios apan pinaagi sa ilang binuhatan, ilang gilimod, sanglit dulumtanan man sila ug mga manggi sinupakon ug dili haum sa bisag unsang maayong binuhatan. So ang atong doktrina mga kaigsunan makaapektar gayud kana sa atong pagkinabuhi. Ug aron sila mabadlong, gihatagan ni Pablo si Titus og simple lang kaayo nga paghagit. Ang giingon diri sa chapter 2 verse 1 sa Titus, apan ikaw magsulti ka og mga butang nga haum sa insaktong pagtulunan. So ang sugo gayud sa Ginoo sa iglesia nga magtudlo og insakto nga doktrina, maningkamot nga matudlo og tarong ang pulong sa Ginoo ug ang tinubdan sa tinuod nga doktrina anaa lamang sa Biblia, wala sa tradisyon, wala sa mga sulti-sulti sa mga katigulangan, kundili anaa lamang sa Biblia. Ug mo kini gi-affirm sa atong Confession of Faith sa chapter 1 paragraph 1, mahitungod sa balaang kasulatan. Ang giingon dinhi, ang balaang kasulatan lamang ang bugtong ug igo na sigurado gayud ug dili masayop nga basihan sa tanang kahibalo nga naghatag og kaluwasan, pagtuo ug pagsunod. Ug ang mga pastor, mga kaigsuonan, aron ma-examine ang ilang pagkapastor, kinahanglan gayud nga ablihon ang Biblia ug sutaon, susihon ang ilang gitudlo. Titus chapter 1 verse 9 ang giingon dinhi, kinahanglang ginakuptan niya ang maayo ug matinud-anon nga pulong nga haum sa pagtulunan aron makatudlo siya sa insaktong pagtulunan ug badlungon ang musupak niini. Mga kaigsuonan, ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga buluhaton ang nagkugi sa pagtudlo sa insaktong pagtulunan ug unsay ilhanan nga insakto ang atong gitudlo, dili tawo ang gibayaw kundi si Kristo lamang ug ang grasya sa kaluwasan, ang libre nga gasa sa kaluwasan pinaagi lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo ug kini nga kaluwasan nagabunga ug maayong binuhatan, balaan nga pagkinabuhi. Mao kanay ilhanan nga insakto nga doktrina ang gitudlo sa usa ka simbahan. Kay ang kulto nga simbahan tawo ang gibayaw or sistema ang gibayaw or grupo ang gibayaw. Ang insakto nga simbahan, si Kristo lamang ang gibayaw, ang Dios lamang ang gibayaw ug ang patukuranan sa pagtulunan dili istorya-istorya, dili hisgot-hisgot,
kundili ang pulong sa Ginoo lamang. Hinaot nga mahimo kitang makugihon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug sa pagmantala sa pulong sa Ginoo. Paningkamutan nato kini mga kaigsuonan samtang aduna kitay gininhawa. Ug alang sa mga higala nato nga wala pa makaila sa Ginoo, di gyud ninyo mailhan si Kristo ug ang iyang gasa sa kaluwasan kung dili ninyo tun-an ang pulong sa Ginoo. So ang hagit niini, apil kamo sa buluhaton nga nagkugi gayod sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay hangtod nga dili nato masabtan ang pulong sa Ginoo, magpabilin kitang buta sa kamatuoran. Magampo kita. Ulabing gamhanan nga Dios, salamat kaayo sa kamatuoran nga imong gipasabot kanamo niining gabhiuna. Among gipangayo ang kakugi nga kami mahimo gayod nga madasigon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug among i-evaluate ang mga nag-claim nga magtutudlo kuno sila pinaagi sa pulong sa Ginoo. So help us to have our open Bibles at all times and help us, O God, to meditate and to ponder upon your word. Salamat, O Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.